Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay, nagduda ko nga ang nagpakidnap na ko. Mauna sab siya. Gusto ang iyang suwat. Naa siyang suwat na nagibutang ko di ko sab din eh. Buti pasabot na nga siya ang nagpakidnap na ko. Ang rapist na demonyo. Panahon na ni nga makapaus ko sa salpahis. Kining hunting ang ipatay ko sa rapist. Puslan man nga nagkabuang na ni kinabuhi ko. Mas may pagbupahos ko niya. Dili unta ko mapugos sa pagpakikminyo kang Alex. Kung wa pa ko mumabdos siya paglukos na ako. Siya yun ang miguba sa kong kinabuhi. Ang demonyong rapist. Carla, pagmata. Carla, Uy. Hala, hang akong gwapong sir, manday ni. Uy, hala, hayag naman. sige na, kanigo na. Paandam. Kaya manawag kita kang Alex. Oga, gisuwat ko na imo isulti kang Alex. Yes, sir. Kinahanglan pangandaman ko ang paglukat nako ni Chesa. Kinahanglan dili ko musipit sa akong mga plano. Oh, may nanawag. Di lang unta niyang kulukoy ng lalaki nga nangita siyang shotgun. Hello? Hello. Anggan lang sa kanigyan. Oh. Asa ta makita? Asa na ko lukaton ng akong asawa? Ugma ka na may vow. Kanusan ako siya makuha? Ugma sa kadlaw. Alas 3 sa kadlaw. Makita mo na ang imong asawa. Ang buhaton mo karong adlaw mao ang pagkuha ng usa ka milyon. Bye. Ugmas kadlawon, ha? Okay. Kinahanglan makatawag ni ko ni Andrew. Sir Andrew, natawag ka na ako siya, sir. Oh, nagkabati ko. Paabutan na lang ang iyang tawag, sir. Klaro nagkaayo sa pattern itong Alex nga mauna iyang buhaton. Oh, nanawag na siya. Ay, pagsapa. Hello. Ug mas kadlawon, ihatod na akong ransom. Okay. Magkita taon tob. Alas 12 gabi. Asa. Manawag lang niya ko nimo. Sige. Bye. Bye. Sir Andrew, musika gyud tingali ang mata ni Alex kung may baho siya nga ikaw ray nagpakidnap sing asawa. Ato na sikreto, Carla. Ay, Sir Andrew, api nimo. Swerte kid kayo sa Jessa nga naa ka nga sikreto nga may care niya. Api nimo, sir. Nagduda na ba ako nimo? Carla, kung nasa man ang imong gidudahan, papasa na si mong nauna. Aw hinuon. Mabalik raman nimo ang kwarta nga imong ilukat ni Jessa. Dili nang usa ka milyon. Ha? Uy. Ay, tuod no? Haskang o kuya ang Alex, uy. Gitubuan mag-usa ka milyon ang ransom. Sige na. Biyahe na ko, Carla. Okay. Yes, sir. Kinalantawagan ko na sila.
Hello. Kuhaan na si Jesus sa isla. O gibutang sa bahay nga akong giandam niya. Karong kadlawon, lukato na siya ni Alex. Kinalang way mahibaw kung diin siya gikan. Sikreto ang bahin sa isla. Tod, pamati mo. Mao kini mahitabo niya kadlawon. Bisan ang saon ako kuna-una. Huwag kinaing makahimo ini nako. Ang rapist na kid. Siya lang ang nagbutang nako din sa isla. Pakita nako panuway. Pakita. Sa magiplano di mo karon salbaysa ka. Muram sa ko gikulbaan sa may tabong linukata yun ni Katlaon. Dili mahimong malkansi kus diskarting andro. Dili mahimong nga makapahimong siya sa asawa. Dili mahimong. Dong, wa pa bagay balita ni Jessa? Ay kabala ka ba? Nagkasulti na may ugang kidnapper. Unsa? Ay, dawi. Naunsa na ba rin kinapuhi ni Jessa? Gigukod magmaayos di malas? Ha? Mo na may tabo sa mga taong di maghunaw na og utang kabuton ma. Di malason gyud. Unya, dong. Doon na kapay kwarta nga ikalukat kang Jessa. Kung di bahala sa kong problema ma. Og ikaw, anhirig ka sa bahay ha? Kaya tingali ikaw na sa kidnapon. Oh. Aw, bahala na lang unya ka ba? Ha? Oy, simbako ka. Di ko musugot nga makidnap ko, oy. Mao nga lakaw na sud. Ay pagsigig pa sa paso dinis gawas ma. Oh. Sa sud. Ikatuko na lang ng kalipog sa kong una-una. Unya na ko magigay sa kong pagkaon. Oh, saro na. Murag mga tunog ba na nga nagpaingon din eh? Oh! Oh! Kisa mo! Oh! Ayaw mo pagdool ako! May hunting ko! Ayaw mo pagdool! Ayaw mo pagdool ako! Ayaw mo pagdool! Ayaw mo pagdool! Ayaw mo pagdool ako! Ma'am, kuhaon ka lang na mo, ma'am. Asa na ba sa kunin na? Ay, naputan na, ma'am. Sige na, dali na, ma'am. Buhay ko! Buhay ko rin mo! Sige na, dali. Pagdali, pagdali mo. Kailangan ba kami ang dali sa isla? Sige na. Hello. Oh, ha? Inyo na nakuha si Jessa? Okay, okay. Bantayan lang siya maayo. Ayaw niyo siya pasakit ha? Ang tambal lang gamita. Ano mo kuya pan siya? Oh, sige. Bye. Manawag na ko ninyo sa sunod nga buhaton ninyo. Bye. Ito na si Jesus kaya andad kong bahay. Patawagan ko na ni Carla si Alex. Carla! Carla! Sir! Hi! Yes, sir! Nana ko, sir! Nana ko. Unsa man, sir, angayan pa ko ini akong gisulob? Oh, angayan ka. Pero, dili ka bulagaw. Ano ka sa bahay pagkigdil ni Alex sa sunod niya buhaton. Ha? Niya, akong gisuwat ay may isulti kang Alex. O sige, tawag ka na siya. Oh, yes, sir. Hello. Alas 3 karong kadlawon. Dadun mo ang kwarta sa usa ka bahay. Nga naa sa Daplin sa Baybayon. Ang bahay kawayan. Nag-inusara lang siya sa maong dapit sa pagkatpatan. May markang numero 8 ang iyang pultahan. Inigdool mo sa bahay. May musugat ni mong lalaki. Kuhaon ang kwarta. O guman niya makita ang suits bag, mulakaw na kini. O musaka ka na sa bahay. Nakuha mo ba ang instruction? Oh, nakuha ko. O kuha gyud pulis ha? Why pulis?
kung gusto ka makita pang buhi ang imong asawa. Oh. Ako lang timanan. Why police? Unto para stress sa kadlaw. Kinahanglang tuwa ka na. Copy. Bye. Karong alas 12 itong gabi. Magkita na sa Miss Andro. Kalipat sa kong Uy. Sa maning kwarto nga kung naimutang na. Bago naman eh. Magawas ko. Lock ang pultahan. Kinsa naman sa paning nagtana ko din eh. Unsa naman sa kay plano na ako sa kidnapper. Kagutom na. Oh, may pagkaon man nga nas lamisa. Pagkaon ko. Ginang nga mangandam ko sa sunod nga mahitabo. Wa pa musulti na akong kinaper. Kung haing dapita may mutang ampay nga naastap ni Spy Payon. Alas 11 na. Anay nga ako magpaabot sa tawag ni Andro kung asa may makita. Kinala magkasulti mi si Jessa. Sa dili pa siya tatlo ni Andro. Oh, si Andro nang nanawag. Hello, Andro. Asam ta napita magkita. Yan na si Alex. Buparkin siya tupad sa kong sakiran. Nag-una kayo din eh. Excited nga ikauban ang ako asawa? Ayan na pa istorya, Alex. Niyang kwarta. 2 ka milyon ang suod na ng bag nga ito. Sigurado ka kompleto na? Inahan sa kong anak ang lukatunta. Pues, dili ko mahimong manikas, Alex. Muna akong biliban ni mo, Andro. Kay honest kag yung pagkatao. Og ikaw, tikasan sab kaayo. How? Gusto lang kong maniguro kanunay nga dili ko maalkansi sa kumbuhaton. Kung manawag na kinapya sa lugar nga hatan mo ng kwarta, og sa namutangan ni Jessa, magsunod lang ko nimo. Okay. Yan na. Nanawag na siya. Musulti na ni kung asa na kukuha os Jessa. Hello? Asa na ko ihatod ng kwarta? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!